Hi guys, mga Bisaya vlog. Kumusta? Bago lang nag-uli, bago lang ko out. Ay, maano po niya itong trabaho guys. Nagluto, mamilo diri sa tuang one guys. Mamilo ta diri. Ay, maman sa pamilo, mamalansya ta guys. Uy. Wala ko istan sa kuwan. Kumusta mo diha tanan? Akong pilonon no. Ting daghana. Kulang nang gipambutang diri ganina kay 4 pa man ko mo out ni. Lakaw ganina. Itong kinabuhi mga shout out diha mga ka OFW. Kay ganina wa ko ka vlog pag out na mo kay pati yung kapuya nya nang naog pa mi sa kuan, nang naog pa mi sa bakala ba nang ilahang gulayan dire, naog mi nya pahit lagi ta og gulay di pa ta kabalong mo budget mo ni akong gipamalit nga mga gulay palit ko og sibuyas, palit ko aning broccoli, parting mahala diri kung imuhalan jud ikuan broccoli tong green, palit ko ani palit ko kog patatas nga bali 4 ka buok ani patatas kay sagol na ko sa kuan ba wa man tay kuan diri baka man nami na palit nga baka didto 5 real puro bukog pero sabaw lang man nato ang apason. Ang ilahang sibuyas dinhi sa didto ra pud ni pangit ilahang sibuyas karon mga pangit. Mga bato ilahang sibuyas karon ug kani kay lami mag kay ni ibutang sa sabaw kung kinsa may naka-relate anang bell pepper ba ni ning ka kuan atsal mga kabisaya ug kaning zucchini nga murag ka ng kuan ba murag ka ng sani murag ka ng siyang kalabasa murag ka ng kalabasa nga mo pay pag an ba nga palit kog saging kay para kuan sa to ang lawas kay sa kanunay ra taga kuan ga kapoy sili gyud diri ting nani nang panghimo nilag dynamite mo na akong ganahan kay patid halangas og mais og pipino nila mamupo ro mi sa amo ang kuan sa una mais silingan sa mga pilara ka buok karon diri tagtugnaw kuan diri ron ting tugnaw diri gani gabi gani nang buntag dili kayo tugnaw sa mag jacket mi milo ta dinhi kay mamalansya na pud taon niya kinabuhi nato diri nga mga kisa may makarelate din ha ang mga OFW ana ra gyud ta laban ra gyud ta para sa tong pamilya mga kabisaya milo ko kay manglaban na pug ko ugma sayo man akong duty diri kung diha sa Pilipinas alas 9 diha alas 4 diri bumatan ako kay munaog ko dito sa mangnaog ni sa ubos alas 5 moabot among driver alas 5 kape na jud pero dapat ikaw mas mauna dito sa driver kay ang na di ba na mahuwat ng mga banglahi nimo masuko man na maabsinan ka sa mua unom mi sa team lahi po tong supervisor sa pikas team lahi po dang sa ako ay lahi mi
among duty. Rotation. Sunod semana pang midnight na pud mi. Duty og alas 2, alas 3. Pero munaog mi alas 2. Nalagi na to mga kinambuhi mga kabisaya kay kailangan ang pud na to magkayod para sa tong pamilya mga kabisaya. Among mga amo ni among mga uniform kailangan pa ni planchahon. Kay kabalo biya kag kitang mga Pilipino, di biya kita mong suot og nagakunot. Sahay. Happy ang team. Sahay. Happy. Mga problema gamay na masolbad naman guys. Sa lilang tapawa og kuan. Tulumi dire di ay sa mong kwarto. Lahi-lahi pod og gym ang gitrabahuan. Pero puro mi dire mga supervisor sa isa ka kwarto namo. Tulumi puro mi supervisor sa mga gym. Kinsa man tong gabalak na mo abroad, dapat hugot inyuhang kuan pag huna-huna o kaya ba ninyo biyaan inyuhang mga anak kay dili biya gid in taon lalim nga atong mga anak atong biyaan labi nag gagmay pa o walay mag-atiman o di ka sigurado nga imuhang biyaan imong anak ayaw pagabiyai kay walang namay na nawat. Ayaw pagabiyai kay dili gid lalim nga biyaan nato tong mga anak. Labi nagagmay nya mga babae ako bitaw. Dili lalim nga biyaan nato tong mga anak kay ako. Hamang ko'y anak. Kung anak ngadto diri lang in town kay wa may tarong nga nagbantay nya og didto pod mi mga kabisaya sa kung anak wa man mi ma kuan wa man mi kaon kung mag-uban mi sa kung anak nga wala ba pigado man ang Pilipinas taon pati mo mga ora pong kayod kag pag-ayo ang imuhang sweldo perting pagagamaya dire kumukayod man ka dire tinuod kayod jud ka dire pero imong sweldo mura po kag manager og sweldo sa Pilipinas layo ra jud kaayo buro bintaha ra gyud dire kay tanan nga pangaingalangan sa tong pamilya ug anak makahatag man ta mantala sa Pilipinas tama ra gyud in town ang akong papa kailangan gyud in town ako suportaran akong papa mga kabisaya kay sa pa mga bisaya uban ni ko ninyo mag slice ta anong kuan tas kaning akong is kay para harong malata na ako na dito mani among mga accommodation mani among ang kusina diri may matagkuan pero matag-adlaw kumagluto mi ako ni andaman ako kuan guys kay ang baka guys mga kabisaya wala akong baka akong gilatan ting daghan na ana 5 real 10 real dagko kaayo unya
Ato ni sliceon karon ni atong lami man tong mais. Ato ni sliceon atong mais ka. Ting bagagahi ah. Na kay mahal ban diring bisol ug wala puy bisol diri ko walay kunoy market. So patatas ato ibutan para mulapot ang ato ang sabaw. Ako sa ning hugasan ha. Nailang ha. Tama lang. Laki. Na panitan mo ni mais. Na mani balat. Na mani kuan. Lunod na to para humot na itong sabaw diha. Hindi ka kabalod din mo diskarte. Ligid ta ani. Ligid ta kasabaw. Karon pilion nato ng dako ani. Itong panitan. Maaron. Nya, babay sa. Nya na po.